Hello guys, madung adlaw ninyong tanan. Welcome back sa mong channel Ay and Mariano Family. Karon ding adlaw guys, Domingo. Musimba me kay napoy ga-invite na mo guys ba nga musimba sa kuno mi adto ilahang simbahan sa Temple of Praise. So makita-kita ra tada tuon guys, nag-abot na mo. Uban si Mariano og si Lexian si Ginami. Ali ka be. Tas Lexian guys, ara ka cute. Tas my love Mariano. Good morning. Good morning Abi. Tara. Good morning. Happy Sunday. Happy Sunday, Bi. Happy Sunday. Simba sabi guys. Ta simba, Bi. Uban din Abi. Ta. Ito na mi guys. Kita aratad to. Bada. Temple of Praise. Pamiling malikod. Amen. So salamat sa Ginoo nga ang Ginoo maayo jud sa ato ang mga kinabuhi. So akong hangyon ang tanan sa pagpamindo ato ang dayon ug atong simbahon ang atong buhi nga Dios. So sa dili pa magsugod akong hangyon ang ato ang pastora sa pagampo alang sa opening prayer. Lord, salamat kayo Ginoo sa kabuntagon Ginoo. Ang ihalad ka ni mo, Lord, ang among kinabuhi, dayon ka na mo, simbahon ka na mo. Ug salamat, Lord, kung sa may mong nakitaan sa among kasing-kasing karon, Lord, among ihalad diha ka nimo ug hangyoon ka na ko Ginoo, bulihi ang among kasing-kasing nga malipayon, malinaw, puno sa gugma Ginoo. Amo Lord nga panganduyon ang imuhang pagpamuhat, among panganduyon ang imong hikap, among panganduyon ang imong presensya nga mabati namo Lord itakna sa kabuntagon Lord. Salamat kaayo Ginoo sa tanan nga naagid kay buhaton karon itakna karon Ginoo sa kabuntagon. Ug salamat Lord, we expect miracles upon miracles. There will be a breakthrough Ginoo, na revival Ginoo nga mabati namo karon itakna sa kabuntagon. Ug salamat Lord nga mabuhat kita Ginoo, ipadala nimo gahom sa balaan nga espiritu nga mabati namo Lord, and wala na gayon milain Lord nga panganduyon kundi ikaw lamang Lord. I-bless nimo ang matagusa Ginoo. Hallelujah. Hallelujah Lord, tagpuan ang pagpanginahanglan espirituhanon Ginoo nga mauli siya Lord, they will never be the same, oh God. O salamat Lord, hallelujah, among i-offer diya kanimo ang among panimbahon ug diya lamang kanimo Ginoo. O salamat Lord nga madawat nimo ang among mga pagday sama kahumot sa insenso, oh God. Among i-offer kanimo Lord ang among kinabuhi Lord as a living sacrifice, oh God, holy and acceptable in your sight Lord. Salamat Lord sa musician, magadit Ginoo sa MC, magadala Lord sa devotional, magadala Lord sa imong word, mga pag-up Lord. Dinner sa praise and worship Lord, kaming tanan, gikan sa kabatan hangtod sa angkog, buday, unay kagawasan sa mga pagday. Agliha Lord ang una-una kasing-kasing pagdawat sa imong pulong. Aron Ginoo ma-aplikar na mo Lord, ma-apply na mo Lord, magamit na mo Lord sa matagsa-tagsa ng kinabuhi Lord, mo atubang kami Ginoo sa mga pagsulay nga naigahom sa imong balaan nga espiritu. Salamat kayo, oh God. Salamat Holy Spirit. Welcome ka na mo Lord. I-welcome ka na mo Holy
imong balaan nga presensya. Amo Lord nga ingana niya kanimong tanan. Sa pangalan ni Jesus, I apply your precious blood, Lord. Magatabo na ni nga David. Any distraction, magsabog-sabog Ginoo sa unang-unang pagbating sa imong mga kaanakan. O Lord, kuralami Lord sa imong nilibuhan ka mga anghel, Father God. Salamat kay Lord, umugog himaya mga pagpasalamat. Kanimo naman tanan Ginoo sa pangalan ni Jesus. Amen. Ining tulong ang may paambit ninyo, kinutlugikan sa basahon ni Joshua. Uno, nagto sa 8:9. Chapter 1, verse 8-9. Nagikuan sa cellphone kay magisag magpupita. Nagaingon ang Ginoo. Ayaw kayong kalimti ang basahon sa balaod. Gikinahanglan nga tun-an mo kini adlaw o gabi ug pag kinabuhi sumala sa tanang nahasulat niini ug magmauswagon ka. Hinumdumi ang akong sugo nga magmalikon ka ug magmaisog. Ayaw ka hadlok o kaluya tungod kay ako ang Ginoo nga imong Dios mag-uban kanimo bisan asa ka. Amen. Kani siya nga pulong natangdo ko ani kay nagaingon siya nga ako gayud ayaw gayud kalimti ang basahon sa balaod. Dili kuno nato kalimtan ang basahon sa balaod. Mauni kani ni ada ni suot sa Biblia. Mauni iyahang mga balaod, mga sugo niya. Ya dili jud kuno ni nato kalimtan. Ayong buntag mo balik ko kay nagbalaod jud ko. Kanang si manahan naka-encounter mi sa among pamilya og problema. Dili lang problema nga basta-basta kung problema kay kanang buta ni sa among panginabuhi pero mao man lagi di man motugot ang Ginoo nga gitistingan magami kay tibok pamilya na nako ning simba isa na laman ka bata muwa pa namo madam wa may lain nato nga muunay jud nato og muunay jud nato pamilya ra mo po. Oto nga, ako mapasalamoton ko sa hambana nga kahibaw ko nga init ni siya og ulo pero nadaog na sa pag-ampok. Nag-aawat ni nang bisan man nga dako ang nawa pero sigun sa hanggit sa isayo ni hangan naay Ginoo andam sa tanan. Dili ni mo katapusan ug dili ta maangay nga mahadlok. Una nga mapasalamaton ko sa Ginoo nga nagpabilin me nga lig-on tanan gikan sa tanang mga pagsuway. Maor pud ko daghang salamat. Lord Jesus, analangini kinuha sa sisar ng tuwan sa namo na naghahatag ng tuling. Sa kumalulang na pagpagdumi na buhi, tabangi sila Lord. Ito kasatang-sang ng mga negosyo, mga paginabuhi, at lawan-law Lord. Sa pagpansilahang mga paginabuhian Lord. Hatag na nila ang mga maayong gawin sa imuhang ginharian Lord. Okay. So, grabe kaayo. Grabe kay kang mga personal na testimony karong si Manahano. Mura o ang akong madunggan kada adlaw, kada simana naagi po. Kung naigibuhat si Lord, nagkabisipon o buhat ang demonyo. Amen. Hello. Pero salamat sa Ginoo. We are more than conqueror. Manaugon ka. Hello guys, salamat dahil sa Ginoo kay nahuman namig simba. Salamat Lord. Salamat dahil po sa nag-invite na mo guys na bawas-bawasan jud po dagamong mga problema sa mga sa among mga pagsulay, sa mga kasakit na nagawas jud na guys. Bawa ramang Mariano. Salamat dahil sa nag-invite na mo si Ate Marisa Lucica Orapa. Salamat nimo ti, salamat sa inyong pamilya. Ug salamat po sa pastora. Nga grabe ka mo wali magawas jud na tagatang mga kuan basta tong kasing-kasing mga kapungot ug mga kasakit. Di ba Mariano? Salamat Lord. God bless. Pero guys, giganahan jud kurong adlaw guys. Sa among pagsimba na mo dari. Giganahan ko sa mga wali nila, mga istorya nila. O nang ug unsa may atong mga kasakit ug hayubos mapagawas jud nato guys.
dadto nga simbahan. Bisag asa nga simbahan guys. Wa man tay kay isa man atong Ginoo. Bisag asa nga simbahan mapagawas jud nato og simba jud ta og mo kuan jud ta nga naay Ginoo. Di ba Mariano? Oo. Mo nang happy kurong adlaw guys. Kay nabawas-bawasan na ang mga problema. Hello guys, pag umana magsimba guys, nagdit-dit, nagmaridyo dari, siya ganahan, dit-dit. Damis kuan guys, pilar, ay dam sa pilar. Pero di dyan Dam guys, gwapo. para di datog pinakamin guys. Pinakatumiwa naman ito kay init, dyan sliksian. Namas sliksian dari. Ano ta? Tasan. Happy Sunday day ni yung tanan guys. Mauli na po may padong. Asa man day mong gusto, my love? Char. Oh, asa dyan gusto? Asa mo ta? Char, milk tea, milk tea. Milk tea kung nung gustong ginami guys. Pag-asagot. Ang ikaduang anak na ni, siya ganahan. Siksir ba ka, awa? Tara guys da. Ay, naka-cute si Lixie. Cute lagi karon day, ganahan dyan ko sinusuot day. Ay kami. Bahala. Arang inita. Mupadong Miss Kwan guys, merkado sa Pilar kay mangisnak mi adto og pizza. Kay katong samansari naman ni Mariano kay na manunuway magmaridyo di. Karon magdit-dit mig maridyo, chay ganahan. Kay Domingo man magsimba dit-dit og maridyo. Cha, dit-dit og balik 1/4 ba? Maridyo taday. Maridyo taday. Bitaw mag-snack mi ato guys kay 11 mag alas 12 naman ko dyan narabas si Andare o si Ginami. Try po tag mahapit na ba? Char. Be, mag-eat kag pizza be. Pagsilagat ko. Ni-order ko ham and cheese guys. Pag-snack sa amin ari. 12 ons naman. 12 ons. Tungi-tungi lang. 12. Ayaw ba? Pwede po yun na. Siomay. Ma, ibilin ko. Di, manggo di ibilin. Ibilin ko sa Ang snack na ito ninyo guys. Order na para, ay gusto na sa anong order. Ano sa manabi? Price with juice? With hot dog and nuggets. Ay, hotdog ka mo sa Alcohol sa kabi. Isa ko naman. Nagwat ni pizza guys. Gutom na dyan ko. Split siya, naguna nagkaunda rin fries. French fries. Hanggang isa ka anak, gutom na. Gutom na kami ang? Hatip na, hatip na. Nagkaan man ni kuhan una guys. Siomay. Nga ni misaw nagbag-dipis Manila ni Mariano. Siomay o pizza. Sumay-sumay lang. Ang ibalik tong sa una, ang ganahan ko, pagbaliwan ko. Tara! Ito! Nuggets. Jara guys. Pizza. Pizza Hut. Kaya na. Darag among order guys, pizza. Pizza. Mga onday ta guys, bang snack ta rin dyan. Hi baby. Stop ka. Ano yun na, be? Mga on sa amin guys, asabi mo uli at isbay. Mga unta, mga un. Dahil na misbay guys.
Gas. Ulit naman guys. Uy, grabing nita na. Padugto na po. Mo great day kog happy birthday ni Ma'am Peachy Butawan Alexander. Happy birthday ni mo, Ma'am. God bless nimo og amping kanunay. Salamat sa imong pagkabuutan. Happy birthday, Ma'am. Siya guys, mara din imong vlog rong adlaw nga ning simba min nagdit-dit pug maridyo. Unja atangin na pud among vlog og mga adlaw guys. Salamat sa inyong pagtanaw sa among vlog. Bye-bye. God bless ninyong tanan. Bye Mariano. Bye-bye. Bauan. Bye guys, gauwan dari guys. Naghapon ay ganihasugod alauna, nag-uwan dari. Igura jud mi nakabot dari bye gikan mi ning simba ning uwan na pud. Bye guys, salamat sa inyong pagtanaw sa among vlog. God bless ninyong tanan.